Hi, mga katiktik, i-prank nako so ako aning ganit tubig. Mga katiktik, kaning kwarta ako ihagbong diri. Patan-awon ako so ako. Nya og mutan-aw na sa ako na pislito ng tubig. So karon, guys, na ako sa gawas. Kay pangitaon ako si Wako. Narigyan na si Wako diri sa basketballan. Dool sa among balay naga dulag basketball maski gabi ang dako. Wak. Wak, tawag ka ni Lola, Wak. Wak, tawag ka ni Lola. Ha, unsa man la? Di man di ay kagikan mako ganihan ra mako naguyat nimo. Gusto ka kwarta? Oh, Pila? 100 ay 5. Say 105. Ay dos. Do. Kunot niya uli lamang ka diri mag-ilis iya pag-uban tara. Di pa humot ma naa kay uyab di ay. Humot mo lagi giurot man nimo ang pahumot. Gitilok na ko ba? Wa ni sulod. Ah, na ako'y magic sa imawak. Tanawa ng piso. Di ba mulutaw man eh. Tanawa din ang piso ha. Mulutaw. Nya imo na lilion dayon. Sige. Li ba? Ah. Mo ka nuloy basta man. Alang-alang dili ili man. Mo ka nuloy. Pag ilis na bod. Nuloy. Ikusog na ni mula. Eh, imong kakusga. Nagbasa sa may Nuloy basta man. Karon na to hindi. Wa ka masuko. Nagsabot na ba yung taliliunin mo kay naay piso ilong tao? Wala mo ginatagap. Diyan na lang gini mo. Nanganin lili mo ka nga nakapami. Lili man ka nga wa, nakakita mo ka nga wa matagap. Basta ni noon pa. Mag-ilis. Bantay ah. Wa pa, mahuman. Masuko ba mag-ilis? Bantay. Masuko ba siya mag-ilis? Nag-ilis na sad. O, ayaw reklamo kay basta sabi ako nimo. Eh, nakakita mo ka nga wa ihagbong ang piso, hinli-li jud ka. Ano man nimo? Kasi mong nasakit imong matawa. Sakit oy. Sakit sa mata di ay ito nga. Sa mata. Dinhiraman. Dinero. Wa man lagi mapuya. Ano nga kay nipiyong ko? Butang ni Ayaw, ayaw po. Tingali, bayag kuto-kutohon ta kayo na pagsuntok na. Lante sa kanila litson man. Balik tag litson la. Nakuto-kuto ha. Sa mga artista man. Ang palit og litson. Naanay ko ang tiil. Abi sa mga tiloy. Palit og litson kay na. Kat umi tawag leksyon og kuan na nagpuyo sa balay nga way trabaho na himo. Wala. Wala kaya. Nya og magbinukan ah. Riya tong mga Nung sa ko, nung abo. Nya. Wala ko nung gitagaan. Na-scam ka? Scam kayo ko, scammer. Hindi, gitagaan nga. Palitan ka Chicken Joy ha. Wala, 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 wala. Ay, lain man lakay. Kinahanglan pa rin palitag kuan para masugo. Lagi. Ana man ka, ana man ka. Paglaba, ang suhol, Wa man ka gisugo. gatag mo na, ana po naglaong do ka ana. Hindi. Ug book ang pagkapirmi, Chicken Joy, kanang litson. Scammer ka. Kamit, Scammer ka. Basta kay kuan man na maong kalagutan. Dugay pa magmata. Scammer ka kala. Ang ako diri nagkapuliki na, naglabag trabaho, ingon pa siya ganiha, ingogwak, Bombay. Kay gikapoy na ko. Ah, kagamay ka na imong gilaban, kapoy ka. Ingon pa. Gamay ra di ba? Ikaw, matawag na ka Trapo, na. trapo gud katong gitrapo sa ero og kuan nya ingon nga. Kanang ipuspos sinuuna ko na relo kay unaho man ni ang relo nga kuan nga nahibalo pa ko di apay dagang trabaho. Relo ija daw ko hugasan, di ba? Puspos na ko na relo, kopong jud na Ikaw ron. ra, matawag ko dra, matawag og matyan. O, ay kangal. O. Naog ba ato nga nang di maadto sayo man ko mamata. Ay, wala. Eh, kamoy nagtrabaho? Ah, di mo ka matawag. Bantog sa'yo ka kumata. Di matog di mo kuno. Ate, kung mo kag matawag, ano mo ikaw. Lambahon kahinong kahinoon ron na. O, kalo, Kay kapit ng Pasko lang, maganda ta fried chicken. O, og pailog og kwarta. Na naa kay kitigom. Si Mamila, naman, Aman. na itong bago na nasingko. Tagal, tinag-jis. Kasi magpailog. Magpailog siya. Pailog na siya. Ikaw lang, magunsa man ka lang sa ipailog nimo. Tag piso. Ah, please, mo. Please, Guay mo ilog nga kan kagatos na lundol piso. Si Jeffrey jud sa una kay sauron og nigo. Tuwa sa iya tanan. Ikaw ako sa may technique nimo para daghan kag makuha ko. Naon rin ako kumkumo. Ah, dili lagi kay si Jeffrey Nego kalo. Ay, sulupin, di ko ba? Handa ko nga sulupin ba? Sako. Duha timbang mo duha kamo daw 20 ba mag-ana mo taon itsa ana. Ay, sa nina lah. Ay, kanang pangana, good. Olga, yan na ba? Salod tanan. Salog tanan ang si Jeffrey kataas anak kayo. Ah. Ambot labay ba makuha daw sa niya makuha. Mamasko ko ni wala. Nga kanta. We wish you a Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. In the Happy New Year! O, ang akong gikahatag, be, 200 na. Dusos, dos, dos round. Asa na magtawa pa ganit tayo maingon nga. Oh! Mga katiktik, mara tong among vlog. Nga, yun na complete na ko si Wako. Balsan, rati ka. Kung makabalos. Unsang vloga imo unsang ko anaw. Balsan, rati ka. Basta di ka kabalo. Wala. Tangin ninyo malibato si Wako. Bantay ka. Ngayon mong ilong, tunod lagi na sa tunod lagi na sa tubig. Nga kanang imo donggang gamay kaayo abis na tanan. Ah, Frank, man ka. Ah, kanang ilong mo, puno ng tubig. Mabot na dre. Kay di dajay na ako adaot. Ay balo naman ko. Wala, wala. Ikasan. Hinaot mo mga katiktik nga nalingaw mo, amping mo diya kanunay. Bye-bye. Wala ka, wala ka, wala ka, wala ka, wala ka.